Wala kay uyab. Ako'y uyab ba? Kay mas gwapo pa ko niya. Ay ay ya! Ay ay ay! What if ilugo ni mong uyab? Gwapa siya. Aw. Imuha na na. Kaya na naman kag sobra. Diara. Ay ay ay. Ikaw marites ka. Sige kag marites. Pinjag mapaslan ka, masuko ka. Ngano day ka? Ha? Ay ay ay. Kung naglisod ka, bunal tamas ginhawa, mintras nagginawa pa ka. Buangan, no? Ay ay ay. Kanang maniudto ka sa kantin, nya perti na nimong gutuma, unya imong tapad, perting pagkapalaututa, unya perti pedyong pagkabahua. Ay nako. Million fans around the world! Init man kayo ang panahon, unsa may lami kaunon ron. Siyempre, kanang imuhang budburon. Hala! Ay ay ay! Ayaw galisang kung naibgan ka sa imong silingan. Hala! Ay ay ay!